guys. Hello Muli guys, ako what's up? Muli ako Hi mga girls, welcome to my live. gwapo nga mga Brad. Welcome to my vlog, Selkie Vlog. Hi vlog. Sir. Bye. Kag nagaupa sila sing salakyan na makakadto man dira kung makakita sa imo. Ha? Ay, ikaw daga kay sunan. Ba? Amo niya si Brother John? At ako sa tingog kini sa radyo, rakag gamay-gamay niya man. Ha? Okay, ang sobra sa inyong una-una John, di ba na distracted? Ha? Oh yes, pero naanad na ko ni anak mga kaigsunan. Kamu, huwag mo maanad, kay inyong naanad dahil dili pagsaway, wamad sa mo maanad anak. Pero ako, maday o masaway, naandan ko na na. Ha? Naandan ko na na. May usa ka tao, igsoon nga, pertigin niya, gusto ko din ka makakita sa imo. Kag ina ka bayo, tatlo ka bisis, dinadamgo ka ka. Kag ina ka bayo, kag itsuksok mo sumong, kag ina ka nilago. Nakita ko gitinasan damgo ko. Kag ang imo ka kinaisbutan sumong, ako man ang nabatay ko sa akon nga damgo. Ikaw brak, tuod gaway ka kabinutik siya wala. Nagasugin ako yasang tutuog. Ha? Mga butang ka na, mga kaigsunan, nga gitawag og unbelievable. Sa diha sa radyo mga kaigsunan, imong makuanan ang nagkalain-lain nga mga kasinatian o mga eksperyensya. Baliko na ko igsoon. Sa daghang mga panahon o mga tuig nagwali ko sa publiko. Akong naranasan may daghan, may jutay. Ha? Pero kinining ang nga mabautismuhan. Pero wa ko karanas igsoon nga dunay na bautismuhan o pastor sa laing relihiyon. Membro no
kami guys, kaya human naman may simba, so mangulit namin. Oh, ito namin guys. Laki. Ulit namin sa among may sweet home. Typer niya pa. Tay. Imoto yun, si Imoto. Bisa gunso. Duha ka katay, Imoto. Ako na lang pa. Pa. Basta lang ka pa.